أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا. اللهم يا ربي لك الحمد ولك الشكر، ونشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، ونشهد أن محمدا عبدك ورسولك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. وبعد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Si tanap maniman to si sanggaya alungan na isnin ay ka-24 si sanggaya Jamada al-Akhirah ika-10 agu-5 si isagyang kaiya December. Pamang ni kami rekano sarila kagain na ben miya potol suli rekano di pag-istoryan sabab ko madlaw miya ko society ada korkan makaudas pipia. Auto si Pahad Mama, salam rakasan gurwami watching from Bubong Bliss, Sagiran. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Di isu mga bubugo mga bulay ka, si sanggaya Bubong Bliss, Sagiran. Opan madatago ag yung kutuayang mananayan na tumidak na miya alim, miya kamungkirana si Zuhair Malambat, agubiyang utua pagariakan, tangara rahasia ni Rana si Ustad Imam Bashir, nasigaran pun mabubaling ang yung utua ariak na Amirul Imara sa Maganding, maana si Royal Highness Maranaw Amir Usman Gamor Rawanding. Kauto si Vance Marhum Besar Makarambon is watching. Fahad, alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Si saging kaya masana. Kinang lantano dun sulitan no di ka pa pamagamada, kinang lantano sulitan no di ka pa kukuis sa munampaat para ko agama tanwa agama Islam. Sabab sa adna mga tao, bukol din mamamakinag ko agama. Napatot na dita no bukol ng mamamakinag ko agama. Ino'y katuntut sa katawa ay graduation yan na may kamatay sa tao. Butlubul ilma minal mahdi ilal lahd. Tuntut ka sa katao sa ipuno sa salayuta na taman ako kay kayokot. Oto si Dan Salanian sa Assalamualaikum Guru from Binidayan. Mga lulutak no to. Oto alaikumussalam ko to si Garpanda. Wassalamualaikum Guru ami. Masya Allah, alhamdulillah, marana 1038. Siya ay sa Sambuanga, Sibugay. Mga lulutak ng mambusang kaya dalawa marinaw. Auto si Hajara Maskara Im Team Rurugagos is watching. Auto. Sabab saan na mga tao dataraw ba ginamias mo semua ko doon ako bendingan ng mga ulama na malatanto dibitabul roo kaya isa pembetun man sa mias mo na miyaw sugusug. Na problema nas kanina niya litero na mias mo mamamakin nagkubendingan ng mga ulama na tamani man to na di matao pipia manasbeh perakala dataro to. Auto si Mundayabaya is watching. Auto si Malano Bagambang is watching. Maranawana Mirul Sifara na yung na watching siran. Girawa mias mo ko agama. Ori yan na di matao manasbeh. Ibarati ano pa man na Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah. Taro to. Pero Rasulullah kumaana niya ng kubas sa Maranaw. Oto si Sultan Sharif is watching. Oto si Ali Nur Suukay is watching. Maranawan Amirul Sifara is watching.
Ayaw mana niya na suma na niya na napitiro nabi asadun sa makasalam. Uriyan yan na purakala. Ayaw pakapurakala na sutlopulo agutlo subhanallah. Tlopulo agutlo alhamdulillah. Tlopulo agutlo Allahu Akbar. Pakapamagumana ano to na siyaw pulo agusyaw. Na iganap yan no la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Lahul mulku wa lahul hamd. Yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alinur sukay salam kaka alim dari dayo dayon sa dayon merana 1028 meranaw di mada. Lai kami salam arikulay alhamdulillah sisiya kan kan. Inuddin na abulais. Inuddin abulais. Yes. Na. Sa kung nabati ani ano to? Ay pa no ba niya naganap na ayatul kursi? Qul huwallahu ahad. Qul a'udhu birabbil falaq. Qul a'udhu birabbin nas. Na ayabu ada niya nakapakasurga sangkota masa nakagiyada matay. Ay mana niya na ayabu paglutan nila nagususurga nakagiyada matay. Kaya di pa ka surga sudah matay. Kala kipan tagang kutuwa yung mana niya na kapura ka na. Oto si kanakan tangkulo bakaraman is watching. Lalayon tanamang bubulayo ka. Oto si Zakiya Abdul Latif pagiwata anak na Pagiwata anak na si masip pagkuha mayan, ugid na pa siya panakuha mayan na inayan. Pangita mabipiyag ginawa niyo siya. Oto si Asmi Ahmad Alawi, lebih pun mambu pagiwata ang kuha watching mamu. Okay. Si Zakiya naro sa bendera ingad, si Asmi na saya mayan na ingad dagu makagiling. Malano bagambang assalamualaikum kakaalim balasang kawala koder bingkar kami di kasir bisiwil lalayon. Langon tano din, babay kulay. Salam sana gusto bala ka ko tapar. Alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Rashdi Sultan, assalamualaikum warahmatullahi from Pantawaragat. Mintin na po makin. Yes. Ahlan. Alaikumussalam. Kau si Ahmad Abu Bakar mutaba' min Jamhuriyat Masr Al-Arabiyah Baladul Anbiya wal Ulama wa Ustadiyatul Alam. Ahmad Abu Bakar korek wa Ustadiyatul Alam. Allah yinan su ardul kinana. Dia alim tanwain naru matatago iman to sa Misr. Si Sultan Adil guru pemakin kami pensaya sa Kalukan City may ho ay mani ni Sultan Adil na insyaallah na dimati na mi markaso kwan abubuling nga sana coordinator si Saima Lingkuan Mulundo again yes with stickers. Dua tema na yang telo tema na okay, agu dua tema na di mamalakpak. Nakauto prilde ako na buat mi tero na pagayawan. Kilipatan na mga taon sa kwan. Mga gerar tano. Zakiya Abdul Latif ba isa ganasi. Yes. Wata ano to. Kau tu si Alinor Sukay kaya kaya December kakaadim na malota miya busy adna oras adia ko pa monitor na ira mapaparo sa oras arialinos idap man di mapaparo na din na problema si Haji Hamza is watching si Parhana Tagadaya is watching natigaw pa marialim na napketo bisa di mata manasbeh na adna miya kay sana loks yung tadloks na miya kapasapasangin ka seminar bubay na miya badlakang. Tiyak na ba iyan nga po. Tigit na inalawakan si babaeng ka si bati ka. Kami ako masira na mi naihadji sila. Tiyak na ito na imaw daw layran. Tigit na mapiad sa manaya. Tiyak daw ako ram na tigit watak na alim sa ba pasbi. Naging nga tigit na piyak ilawiran lang na pasbi. Na
late company gira gagawi. Ay so alam maga. Kanda wala gutala na biyu kutian so pasbi. Tiang na mata ang mapya ka matas, ti nagyutubi di kanong subuto ng ino ay matas. At tiyan nakatawang wapasbi na mababa na ino ay matas. Na may siguro dua ka naribis mata umanas ba. Kauto si Aki ini Parhana Tagadayang. Salam kano lang on kakaalim watching from Batangas. Alaikumussalam. Si Haji Hamza advance happy Ramadan kakaalim. Uy, andin ni ka pa kaw Haji Hamza ahad. Sangay pa kaw mad na ahada na ni ka pa kaw man yan na may kaw masurajab na pagpunan so Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa balighna Ramadan. Sanda din na nandito na utarima wala na apian matay ada makaw makubulan na Ramadan na pagilista wala apod kumyaka pa Ramadan sa Ramadan o tuarags mag-umbit simba ti arima wala. Si Main Razuman, salam maragasan kakaarim watching from Lumbak, Lumbatan. Yung ay Razuman na umanawanak na maaloy ang mga family friend na yan kaya mga Razuman. Labaw ro na yung ito isakira na Ramain, si Bapa Ramain, sabab sa kagya, kukuha na nabubayakan sa mga watayan na mga pagariyak. Subhanallah. Nalangon si Randin. Tungod minsan na labi magatus. Nadataro ba pala akong sila na mamutungod minsan. Rasuman, alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tiyak baigi, katawan na kayo nun matas. Na ba mabuba, tinamalangko. Tiyak na, inubiso to. Ato na abisip tuntul na kagirap ng batiyak at pinasbiyak ka. Tigyan na, hindi ka pa kasalama ka na. Tigyan na, bugut mo sa pasbiyak. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Nabugut mo tigyan sa pasbiyak na. Tigyan na di ko itiro na manak makabit na pasbi. Ayaw mo na yan, na di niya nakatawan, iba subhanallah. Na ayaw di niya itiro na pasbi. Pendapat nga mana to nagibubayo to natanto ameti din di ka sinar. Na doon yan nutumis budid na mga katiro na sa bagito. Sa kami pa na mga ulama yung narinig untuk din yung katawan. Na isu ni yung sudin yung katawan nga na mga pag-istorya. Kataro to. Pasbi. Ikadwa na ad na ilmo o mga lokas. O to si Muslim community. Salam raka sa nalim ad na pangaiso mga pagaritan o balasang kawala sumbagang o kasumbagang kao na ino kapakaya tarimaan ng Muslim so pamamagayan ng mga ginawa niya Christian imantwa December bilang pagsasalamat daw nila kakadim gina ni masisingan iniran masumbag. Taman ni manto na sa mga ulama yung may stricto na dinalitiro na haram kay katawad no tuwa Christmas. Subman so kanabay stricto na tiyan na kang giginawa ito na yung yan na datar no kandoging kakiran sa lakaw pamamagayan ng kakiran na gidang mabuhay mo yan na yan inindang ka. Tama no to na makapumbaya ka roos isagyang uta tindagang uta dua. Uway. Makapumbaya ka roos. Yun to. O mano, mausay kasi nung tayo kadua na kadalayaman na di gano'n di makabubugay malagi duwad na madagawiran na kada madagawiran na di gano'n di hindi dawaga na da karatayan. Beautiful keswayan. As Supman so man na na makuan may stricto na gito ba kaya kata-katawad na gito nagawi ito mala ayam na paparati nila na gito ikinimbot ang gutuhan nila. Auto siya Snaida Makawaris is watching. Auto si Mahmoud Sultan, Assalamualaikum guru, watching from Esperanza Poblacion, Agusan del Sur, Caraga Region. Inshallah, nanditar ka no yung si Sulutan Sarip, yung man na yan, nami palabas buso ko niyo. Niliba,
Kaya baloy niyo amirul si Farasi kudar pa katatagwan na kamo inshallah. Okay? So mga luks tanong na isap man na pangalintawan nila na naging ko to ka panasbeh. Giyang ta ka panasbeh. Anto na itong ta ka panasbeh. Ayaw mo na niyan na basta ko na makaginawa ka ko 30 agutuluwa subhanallah. Makaginawa ka ko 30 agutuluwa alhamdulillah. Makaginawa ka ko 30 agutuluwa Allahu Akbar. Basta andin ka ginawa na kasang 33 na miyawdo ko titay. Ito itindiginan. Welcome to Gboard Clipboard. Any text you copy will be served here. Alhamdulillah. Salam ka kadari tayo. Mustakbal online. Okay. Channel. Asnaida mga waris, marana 1014, panalansalamsan kakaalim dariday, alhamdulillah kataya kami, mambo, adik mamamakinag from General Trias, Cavite. Salam na kumpanso lang wana listener. Salamat ka arikulay, ay malaon, laking kanan na mga kamurak na si Haji Mustafa, agyang utaya maen na watak namin titapi yan na siya ki niya naima sabab si sagyong utadir kanod na karoroto sa ko da urog nagusapi daw niyo si ko loksyo kakaneo. Salam kiran. Nord Ismira is watching. Si Amano din Paki, salam san kakali, monitoring kami, ko live ka. Alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Okay. Sama no to nagyang to tinda pangalintawan ng mga lukstan no nariba to. Dini kada nga irang o kapura kalairan na magagit sirang ang pwede mo sirang sa napas. Na pwede pati nga man 30 agutulon na di ka ginawa. Napag ganin napakakurop malo. Subhanallah. May kagitangad na saan na kaya balsang o nakapangayakap ka balsang na kanala. Alhamdulillah. Dulillah. Allahu Akbar, labar, kebar, dadaro to pang. Naribat to ribat. Walau milyon, api isa ka milyon na tirun ka kanala. Api isa ka milyon ni tirun ka adulila. Api isa ka milyon ni tirun ka kebar. Ayama na niyan na balinian. Ayam mapiaro di aya benar na pia kami ginawa na sarap ka kurup ka. Subhanallah. Alhamdulillah. Allahu Akbar. Natatanaw di yung Allahu Akbar na pagkaptirap siya na dapan sura. Allahu Akbar. Auto. Uba niyo dietasa. Allahu Akbar. Kami boleh akbar. Uba niyo ayam maena pataya. Allahu Akbar. Aya kan betiaro na Allahu Akbar. Kau tu siya ki ini Abu Jihad Amin. Salam san kakaalim, salam na kan sulangwa na di mamamake nag-special sa municipality of Marantaw. Gugiya po na piyaga po Lanao del Norte. Salam pan sa Coffee 67 si sa Haven. Kata na pumamaki nagsiran. Nakauto. Salam ko lang na pumamaki nagsamaranta. Mag-usap po na piyaga po. Agusi sa Coffee 67 sa Haven. Piyakawitangan sa salam ya lakadim Abu Jihad Amin Limbas. Ariyak na eh. No. Giya. Alaikumussalam marikulay. Auto. Gid mambu igaptero ako kanoro na langwan na beles. Kung mga importante ang beles ng kapagagama. Through my recommendation o di na through my advice,
na kurupan nyo. Ay barato pa man nasusalam na kagidi ka palagwian na panamarin ka kurup ka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ano to? Nordin Masya Allah inawalim saya na kumasagud mambu way kadun sa miyambu kadun sa mateng ka. Way kasusukudan. Ayaman na nasa malam ka na Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada yang ada Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astagfirullah. Tanay bali niya ngaji natiga ngaji baka kami mga di ke koropami. Now kagi maptir wadno to napagana da nga kakakoropang kaon. Dapat ka. Salahuddin Pandita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kataya ko sa diriban na kataya ko saya guru di mamamaki negeri Lalayon. Salahuddin, alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Si Bayada Lumangkob Arbay, salam reka san alim. Si Sultan Saluga, salam san kakaalim, salamang mingkao na saya sa walay. At salam to all Digadong family, Buat family, Paramata family, Analo family, Imam family, agusulangon ng buot ano kadi sa Pinidayan. No. Special salam ko ariyakan sa boldon na si Muhammad Yasin Abdullah. Okay, sulutan sa luga, miya kawit sa salam. Salam rakanusan mambo. Alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Most especially si yari niyan kon sa buldo na si Muhammad Yasin Abdullah. Si Hadi Paiz, salamsan kakaalim. Watching from Jeddah, namatan. Alaikumussalam, bang tidak mabipia ginawa niyo. Jeddah, ron matatago si Hadi Paiz, ginan so, ron na minilabang suinatan wa hawa. Aswaya maena karumaw Adam alayhi assalam. Ikadua mga ibarato to, nagyang mo to kapsuti ang akwallah. Mga orip no Allah subhanahu wa ta'ala. Pitaro Allah subhanahu wa ta'ala. Nagiti mapya. Adi yung ta, pitaro Allah subhanahu wa ta'ala, subhanahu wa ta'ala. Kira nang itangabud no Allah, anto nang ta ipunupun ka sa ngaran niya na subhanahu. Pitaro Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Matang mapiakap kan gaun. Pitaro Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adi yang ta ematero ana. Pitaro Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pitaro Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pwede pati nga mana to? Auto si Zinab Ahmad Daga, salam kakaalim. Monitoring kami, salam sa Ama Iman na Bilang. Sa Maiman na Bilang Bambaran, nagusalam ko frequency niya 109, Unite Communication Radio Group from Lady Black. Lady Black, I come from Kapay, Lanao del Sur. Panganinta abakam pangambatuan ng wa Allah penisekay so panisekain ka ko kapakamang ko agamatan Allahumma amin. Nahira gua ni ko may to ako na basta maaloy so kapay na dangatoy karon na isa din ka ayaman na yan na isa din karagat. Nasigo kaya para pressure sa kan. Kung kaya para kan laboy man to masulutan na ko sa pag-ewan. Nga to nakanatan to masipagsu. Ay mga nakatutungan na ito mga ikapain. Ato si Abdul Malik salam san kakaalim mapiyar ka sanap kagabi-gabi. Si Kadlagan Sayra alaikumussalam. Si Kadlagan Sayra nun kakaalim from Barrira. Si Noraisa Lumabao, salam watching from Kulambogan, Lanao del Norte. Noraisa Lumabao, na mga ariyang na Kulambogan, na may tidarang siya makambisita.
Si Putri Abinali Yahya, salam alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watching from Tagum. Si Esnaida mga waris, subhanallah. Si Musa Abra Angni, salamsan Mambo, kakaalim si Imambo sa Piagapo. Okay, Piagapo. Si Agini Zakia Abdul Latif. Salam to all Moriataw Dilangan, especially to you Bapak Liminawatakan. Ba isaganas ay may na salam ko mga Moriataw Dilangan, special kong ki Bapak yan na dariday. Because siya may yan na tinidangan, na pala kami Dilangan. Okay, si Mamad Bashir, salamsan kakaalim from Taytay Rizal. Mamad Bashir. Alaikum salam si Raki in Noraima. Raki in Noraima, salamsan Raka. Saang kakaalim sa lalayon mapipiyag ginawa, tanod langon Allahumma amin. Sultan Dumalondong. Sultan Dumalondong, Raki in Noraima, mana niya na madakal sa mga lulut tanusan, na gumadakal sa mga ginawa itanusan. Si Alinor Saripada, assalamualaikum. Pangatataya nami guru mi alim misa dal maranaho. Bebu mindakal ko mga padaalim, susipat ka ada lawanin intabusu kadna na depayag. Alaikum salam. Sa gini Norodin Ali ayah salam rakasan kakaalim salam kaming kau salam kaming kamambu kulidiakan salam rakasan Norodin Ali together with your bitter hap so bitter tapika si Basti Sadik katayapman kakaalim so idol ka watching Kawayan City Isabela salam rakasan Basti alaikum salam nanana sana mga awatan ni Darpa na pamimikaran na ni baka ano keterangan mabudoy ka no upgrade mabudoy ka no coordinator sang o ka-reunion na ko mga maranaw na PM ka no lang na dapat ka Basti lang ka no address ka no lang ng mga awatan ni Darpa makalidiyo sang kaya patapungampung ran ng mga ikalima subatalot pagididan. Okay. Peter Wallahu subhanahu wa ta'ala. Gumiraw ka, Peter Wallahu subhanahu wa ta'ala. Peter Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gumiraw ka, Peter Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang untuk subhanahu wa ta'ala sallallahu bagat gararang iti wallah. Yang untuk subhanahu wa ta'ala kaya babay ang ganyan. Yang untuk sallallahu alaihi wasallam. Ay makna niyan na ini ka pipiyag ini pa kababayan to kasi lawatan kanyan sa mga 10 napigi sa lawatan kanyan sa mga 10. Norodin Ali Sanggibo salamat. Salam rakasan po siruman Norodin Agusidarudupa. Si Siti Norin sa Sulaiman, salam san kakaalim, mi asma, ariyak na na alima pa na kami apasad sa kuliya. Salam san papaalim, siya pang wala lalayon, amin, si Asmida Alawi, ay do, mga alawi, mga pariwataan. Na, amang buda tarian na, miya titidik na di tiruno, na miya balo ito pa man na trending, basta po maginagaga si alim na pamaginagaga po makawa alim dariday na pamaginagaga po makakuan na yan so bubuka pagbang. Anana kagiya ko gagawin na po maginagaga di magusay na ayaw man na nayarkeron mahuna sang natigin na po makatiw din ako ngay bubugiya-giya nga nga ako. Ato siya snayda mga waris salamang karakno nakakaimdiim suwin na akan si Hadya Zainab sa po na piyaga po alhamdulillah balasang kawala na yun na malom niya bulu-bulu ada kami tuna balay akno to snayda salam rakasan balai Hadya Zainab
Yang kawitan nga sa salam nga taka si Asnaida Makawaris. Si Alzaidi bin Ibrahim Sarigala is watching. Amirul Mranawan Amirul Sifara sa Europe laboron sa Serbia. Nakati si saya. Na. Anto na kung po mga teori nung kuha, kaya pa mga teori na korona 2010 ko kalilimod sa Manila o mga imam, mga katib, mga bilal. Anto na to, ayamanan yan na iniisiran na kano, ino to ada taro ba di, marag na kapterima, wala ko sambayang sa ingadaranaw. Pudi nagid na Pilipinas, tiyak na ya sabab, napia sububukan jiyama na ada maswa. Tinanangay no to, tiyak na di jiyama, ada kakamati. Tira na mata na kamu kami bayan ng dunia na da miya nagamiya min diuma da makakamat. Natiyar na agi sa basa Arab. Sa basa Arab na basta ama din so baris na miya binasa sumana o di na miya din sumana. Al-Zaidi bin Ibrahim Sarigala, Assalamualaikum guru ami kakaalim man sawi dariday mimbalawag watching from Poland, Europe. Alaikum salam. Mong salbo, salbo, salam san kakaalim. Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Salman Said, salam maraka guru, gusalam ko mga loksa ka na mga tunga na yakan sa Pangaw Munay, Lanao del Norte. Watching from Taguig, Metro Manila. Ay nao. Datara ko miya ka sa Pangaw. Al-Saidi bin Ibrahim Sarigala, alaikum salam. Al-Saidi Ibrahim Sarigala, Amirul Sifara, Serbia, Europe, Marana 10116. Okay. Nandun na ipitero na mga tao to. Pamatiran nalim, na adong bisa di, hindi mo di pa ako, baris, tiyak na nga. Ay gida ako kumiyang matatiyan na, kadka mati sala, na iya ko rin ko to na to. Kadka mati sala to. Kadka mati sala. Ina kadka mati sala te. Kadka mati sala. Na upang mga yuti kaya kamatian na sila makakamat. Hindi mo sila makakamat. Na mini umano na nakabalsaro pipi na kurupan. Qad qamatis salatu. Qad qamatis salat. Kiranian na kitindigan ako sambayang. Kiranian na kitindigan ako sambayang. Kadaqamatis. Yung daw, sadmano to. Kadaqamatis sala. Kiranian na kitindigan ako sambayang. Kaya may pigara ka na, pero na kaya dito po ang datiyak na. Isa ko, may makapireni ulan na inimbitira ko rin sa kwan. Ato si Asnaida Makawaris, may kawitra ka tanong sa 3 stickers, okay. Si Norodin Ali, ayamanan yan na nabalawag barira kami kakaalim. Inao. Sika na po siya ng sa barira rin. Alhamdulillah. Sa ko mga mantagunin na may konsultant ako sa municipal consultant sa barira. Si Chedjara Batingulo. Salam alim from Sindangan, Zamboanga del Norte. Namatan. Si Karim Ampaso, Assalamualaikum, watching from Bambaran or Ama Manabilang, Lanao del Sur. Manabilang, Lanao del Sur, siya pang kawala, lalayon. Out. Alaikum salam. Nagito, may narsiran ro. Na ayang utap na, saro na di mi pamupoy. So, qad qamatis biya sola. Yaranian na kitindigan ako sambayang. Hayya alas sala. Song kano ko sambayang. As-salatu khairum minan naum. Ito na yung mano to. Susambayang na mo adiso kapakaturog.
Okay, Al-Iman Idris. Salam san kakaalim watching from Togaya. Alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Sulaim Sukud Mendalano. Malangas sa kapagabiniansan ali makakaalim Dr. MDM pagumano manan wala sumnang ka agu ka mapapadalam ka lalayong ko siya po Allah sabab sa isa ka din ko mangaw lama saranawa mala amya ang gunaw na ko ilmo aguso ongangan from Bukidnon na on sulaim dini mga pira pulugawi na mga na kami kiyumar nakasugod na kami kagiad na miya tayro sa taguduan wana sakni piya ka diyugayran na miya nagyang kon mauna tigin na piya malo di mabipiya ginawa ko na waita ko ni Rong sakni pag-announcer ka piya gibo ka pakatu na miya guya pagariyak mo to no kanina mabipiya ginawa tanong langon labos ka no mga bawataan mambo iba pa amin dalano okay basti datumulok amranawana mirul sifara is watching si Al-Alim Saad Qasim Aktharan ariyak na isang gaya wildan nabati akong pansangay amasay manto ay amaya na sisi kataya skaniya ni amana niyan na maranawan Guru Alim Amir Guru Alim Salusan si Ate Ulaw salamsan kakaalim watching from Batangas si Jalani Di Patuan salam alim from Tanay Rizal Manila alaikumussalam si Rakim Ampuan salam alim alaikumussalam si Basti Batumulog salam kakaalim kalilintad na kapipia ginawar kanusan langon sa manayan na miya kapipia so widirami saya sa kamanananggaw si isa mamlakatul Arabiya siya pangano wala siya pangami si mamu wala basti Alinadir Bashir assalamualaikum kakadim alaikumussalam siya kini Al-Alim Saad Qasim Aktharan salam san guruwami watching from Cavite Dasmariñas lalayon guruwami sudi midi ka pa mamakinag kung mga usayan ka na Saad na sama no to naging uta hayya ala sa hayya ala sala sung kano ko sambayan upon ka di mi pa mo po yung sa kaya kabati ang nasa na udi mamadikula na hayya ala sala sung kano ko ay na niyan na basket hayya ala sala as-salatu khairum minan naum subasket na tumo adi suka pakaturog kada kamati sala kiyara niyan di nagitindig na ko basket subhanallah ngino sa mga tawa ay man na problema ka alim na problema kami na na ba kami mga alim nagito man na ulitero basta panggalbog nga sugalbog na lagi di mo ka panggalbog ka na panamarin kay pamana kalima na kamabu mo takang galbog dapat yun sa na rin mga bilal nagyabang ang tatiyak na Peter Wak na yan sa igawalili mo da Imam Council of the Philippines ko 2010 tama na iman to na di ko litero ko mga kadilimot ay nuwak na di itero ay man to wag yung bang datiyak na namiyan nga na pengusiat na skanayan kon mangu ipa yung di itero tama sa buad din yung kapakatana sa basak nagibu din yung abal sa sangaranak ayam man yan na yan itero na tigin ako miyan nagmabuat tigin niya kaya ito na di pa makalangap na skanayan kon mamu na pigirakan na ako kaya tanaw dang wangon ta kaya imbita rarak mo sa iligan kagi katoko nang koto adiru di mamagulama na Peter na tigin na dinyo si pakasunga kasi manjaga na kena obati tu elim di mga panguset sa sabusap kinigin kabay ni sibut sa Arab bako ko na sibut sa Arab kao to man na yan kaya kalidan ako sak na di sibut sak na bu mi panguset na sa kinigin nakataya si Alim Saad asisaya gusto pa dami ap muritang na yaman na yan na
mga murita ka na nanaguan ni nasira kan si siranda ka ng pupuganad sa bubuka o kita kapaka o kita ko kwan. Katay man to na man na may papasanga dira kan di mga di man to ko mga wata iwa mga ulama. Nasa Korean yan na tiro na uda man ga kam nada matiro akam. Astagfirullah. Auto si Sarami na mo kintaw Ayunga is watching. Si Ahmad bin Disimban is watching. Si Noraida Makalin is watching. Noraida Makalin, ay mana niyan na babayak na na at the same time na balayak nga so pagariyak na mitatapi yan so pagarin yan mamu. Noraida. Okay, kau to si Khair pa ko kaka Dr. MDM watching from Caloocan, Manila. Danggar kami pangarega so labit pulo ang mga alim Yahudi benaruto anta ka antona. Khair pa ko miatid na nanalitan o di man discuss. Kaya mana niyan na kana ba mga Yahudi. Susugu na Yahudi. Ad naga Jamia at Tel Aviv ay ang ngaran yan na Jamiat Tel Aviv al-Islamiyah. Ay arabuto na Tel Aviv Islamic University. Ay kaya bangunaon na 1956. Igira ako niran so tao na mga pasado ko api ando pangadi na may kapagimasada sorbay balian na paka-outro kakebugan saya maayan na karatas o kapakasong yan ro nagigitod ni kaya baloy niya na yama na yan na eran ng pod sa doat. So, man nga pag ako lang na pagarayagan ro ka na, di ka pa kayo ba siya pagarayaga? Ayamana na yan na, bud na kiriman sadar. Sabab sa kagi, wait nga po magudama ka, pero nga so benar, na mato ka po ng gila, ano, bagyuti ka sa bapan na matimpan na mamada ka sa dunia. Oy, nakagi, ayamana na yan na mga siya butukad no to. So di ko ditero na so kububaya niya na dataro to na siyang bitero ko mga membro at ito hagusoy mo na miyaki kuira kan sa kasarigan sa pantag kuya ma na niyan na di ka pa magupa ko mga galbak yutip keswayan. Noray na mga alin alhamdulillah salamar ka sa nalim da mga bibiyatan o dun lang na bubay kulay. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okay, kumasuitan ro. Kuru pentano. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kenapa Allahu Akbar Allah? Rallah. Riba to karo ato ro. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kenapa noba? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Riba tu penuh tu. Riba tu penuh ba? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tu. Kau mabu na yung kadon salam kakali mapipiyatanusan. Kakali maya mapia ibsimbag sa mga basir. Kanan nabang kasiran din panduan ko Allah. Turuan siranu Allah na waid nutuk na kau mabu. Okay. So yung mana ini nasa kahanda walag tala na yang ada kelab tamang ko takbir mursala si ko katakbirira buka na adnap takbirat yan na Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar nariba tuto adum nap takbirah Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar nariba penutup ayat korek Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar itu korek ro dapat ya adum pernah di Indua Muhammadar Rasulullah Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah tarkeun lagi Asyhadu anna Muhammadah
Yuti correct. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Adum mana tina asyhadu anna Muhammadu nariba tutu. Adum mana tina asyhadu anna Muhammadar Rasul. Ami Allah. Adum na tina asyhadu anna Muhammad Yo to. Natiga ay no bisa nani pengendo ngo mga bilal. Kedua ngusiran mana meeting. Kedua ngusiran na ayam mana niya na kalilimot. Nadi siran na kansung. Ay wo pangaso na sapsungurang. Umay. At iyo panigura di ko na sungarang ni gira ahad ka open. Padi ino pamikiran ni gira ahad. Nakapangaya madutanan man discuss. Dapat ka. Kasang na tomo na kan. Ama umataling umasok ang beling akong kuhadapan ng Allah na din na madalam barakan ayam makna niyan na may to asabot taba kang damirampay ko mga tao. How to subkuswaya. Na miumanon. Oto si Manabilang Isnur is watching. Si Amir Khan Garib, kakaalim, salam na kong ka kay Muhammad Nur, ago si Muhammad Iqbal. Okay, Muhammad Nur, gusto Muhammad Iqbal. O ay napangninta, mirampay kira, nagu ka pa kaya pumamakin nagsiram sa manaya takulay. Muhammad Nur, Muhammad Iqbal. Okay. Mapaganad tanong ito kwan. Miniyuman nun. Sakon sa pamamakin gunian so bang naragsa punduyo gunian. Ibarat na gumiraw so pagbanga Allahu Akbar, Allahu Akbar. Manggiraw ka Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yuti duyog. Mapasad nam dua. Ayat dua runa. Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah wassalatil qa'imah آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثوا مقاما محمودا الذي وعده إنك لا تخلف الميعاد. Sakong pun nati unabi orian yan natiyen na pamagidaganayan so kamat naraksa punduyog niyan. Orian yan nandua na sabnar ayam mana niyan na ukapantagiru na kapatay na miyahala halalon dun so sapatak nati unabi. Subhanallah. Sama niya na madag lami wana na miya kay namsan. Kaya matams ko malai kipantag. Na dinyud man ng kagaga. Didin kagaga. Nung atiro di kagaga. Na kayo sa mga sigisnit ko mga bilad. Kaya pagbang nasunjop hindi daw sa wata upama. Hayya ala salat. Ayun. Magunutun na napasta. Puri ko to. Ay problema na may kakamat na sundo tutulog na 45. Allahu Akbar, Allahu Akbar, sirwalayan, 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 sana halal pala. Ano ba na ikapala kayong kaon? Sama no tuwari mga bilal na pamulablagan niyo so kamat. Paana, kumamat ka na, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nadulog ka kapasi. Para ako mga kwansiran. Makaduyog siran. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salah. Hayya 'alal falah. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Na yung mana niya na ketaguan ka sa interval amay to na lumaya kay sa mga tawag pangangun sa kapundiyugan niya. Iya pa na nga pangiraw Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, sunna ila salah ila pala. Ano ba na ikapala kayong kaon? Isudyo turbo. To.
Nagtaruan niyo ko mga bilala, pangabulabulagayran. Sa langaw roon namin, nang kumuranaw na yan, kakalililo na, di mata ako, du ako kamat. Namatan. Si Paulo Onte, kakaalim, salam, marakasan. Mapiap kagabi niyan, watching from Steel Town, Iligan City. Nakabaling amisan sa bayanihan. Alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Ay mana niyan na ay ka rin noon sa di mataon dua na adum na kay bilal di mataon dua ko bang. At di ka din bilal na piaso dua na di ngay kaya pasangang ka. Nasalang oro na piya matao ko dua ko bang na di pan mga tatao ko dua ko ay mana niyan nakamat. Ay ka rin noon na may kapkemat na tiyan na Allahu Akbar, La ilaha illallah. Naman isa na tumiyap na nada pitero yan na. Kung nagumiraw siya, nada pitero yan. Na ini sagup yan sa paras yan. Ada mo siya dua aksyon po. Nada abang pitero ay dapat ka sa narigari. Kuri kaya? Subhanallah. Ay nga kitaruto po to na duyug ka subang na mamang ni kako kapasadiyan. Duyug nga sokamat na mamang ni kako kapasadiyan. Nato na si pang ni ko kapasadu kamat. Nasunyo ka pang ni ko kapasadu bangan nagyutod. Allahumma rabba hadihi da'wati tammah wassalatil qa'imah ati Muhammadan alwasilata wal fadilah wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adda. Ito si Zainuddin Barazar, Goro salama kaming kasaya sa maging agusalam ko mga tagalum bayabaw. Barangay Bantayaw. Okay, salam sa maging mga bulew ka, mga lulot na mga panugangan o dariday. Nagususan sa lembo bayabaw. Mga bulew ka, mga lulot na mga panugangan o dariday. Laboron san sa barangay Bantayaw, salamsan. Na. Ato na pa may miyaswa. Kagiya di tukeswa ke uda-uda. Minimum ano na langwa na nasyon sa dunia na sulangwa na ken na nasyon country. Amya katarga ko ron. Na ayam yato nak non na sobang agusto kamat ko magarib na pakambublagan sa 7 to 10 minutes. Pito taman sa 10 ka minutos. Ay may nakapagbangan na dumudikasiran sa 7 ka minutos nagubuka mati. Inoto nakagiya pangali sa buanap sunat na anadura ka tarwa sunat. Asad na itindigin na tarima wallah na yaman ay nako o Muhammad adid makanaraka. Di makaot ko naraka inshallah. Oto si Naima Ilim salam mereka sanadim from Saudi Arabia. Ay nao, kau to sisip na Saudi Arabia, ariyak na yasin Naima. Paninda si siya panganusan wala, gus kami si Mambo. Okay? So sama no to, na aya buwa sumisibay na sumranaw. Sumranaw na piyata kapalakay kububang na di ka, diniga pa kapasad magbang o pagbang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Nanti ka pa sa dia, nanti pendua, nanti ngil. Na baka mati. Tingmang buo mga, ginaw ta magariba. Tingmang buo mga dia masa likuda. Tadi ka nga. Tapi ada saya si imam, nakataya si alim, ustad. Kau tu. Tadi ka nga. Waray budi mga tagaran na awangon na. Si Jalaina Umar, salam, pakatatayaan na alim, pangninta ko Allah, kembuhay ka, amin. Langon tanuden, arag sambabarakat. Sa alaikumussalam, si Amanuddin Paki, kakaalim pa kay Sekan, so wakto ang magrib, basta 5:30, kapag kay sumbayang ta, ami Amanuddin Paki, so mga wakto na kaalinalin, so kapag kitiyan. Inuwaad na kalendar pimba lantan no para pakapadtanong guna na ko mga taw o ande ka adna oras na 5:30 na adna oras na 5:31 adna oras na 5:32 adna oras sa 6 nagubudi magarib lagi tip ke linalin
Nagyuti sangan na miya mga ulama, igida at na pirak, kusar, di ito di imbalan ka ang kabatia, waya maknanan na mga tao, hindi kaya sulduak to. Kung ba matatanggal di 5:30 na magarib. Naima ilm amin, alhamdulillah, Allahumma amin, jazakallahu wa jaza, udina khayra. Alaikumussalam alayhi suod, makalalo. Assalamualaikum guru ami from Nasugbo, Batangas. Okay? So through my research, through my advice, na sa mga maranaw na badi ka pa kaya pakamblagan so nga gusto kamat ko magarid. Natiga kagi man na lima kao pakata na did na ba siya pendima, did na ba siya sunat sa 2 rakaat. Amay ka ad na minisangi aso masagad. Udi na ad na pad sa diyama amakan di da mara kalian. Na kinanglan yan na penunutulang ko Allah, pemangni ko Allah. Na upo di makan diyama, apo nanza, ayo po di makan sunat, apo nanza pakapagubay niyo so bangagu kamat, nakibay na niyo sa alungan na maori. So ayaw mo na kaya binasaw sunat, tawap sunat. Ang pasang manangan. Na advice sa kanaya, pakambulagan so bangagu kamat. Pakambulagan. Ay dapat yun. Ay datarian mau pakambulagan na so, 2 bangko diyama. Kaso pag na bang nakanaman mo ito wakto. Kaso pag na bangko diyama at na datarian maanaw to na, ikatiyara ka no, kadiyama atiman to. Si sa mga Arabay na, sir kami sa Qatar na alas 10 media. Na pag na bang, na tibuluga balaan na alas 12. Yuti kikidiiran. Naman na isa ka oras sa gumedia. Isa ko ad na masgitan sa Marinaot, na 30 kami na to sa pagalitan no bang. Isa ko miya nga taluragon na ditano di ka seminar sa Budi Puso Buntong through the sponsorship of the LGU sa mana to na yung napapantagan ng mayor na siya niya bubayak na noron dadayan mita tapi batiak na to ako kang bupagari mayor na miyaga miya 30 kami na to sa kapakapumudlaga kubang. Kahit mo ta, pakapagubay na, apiya panso ka sunat na did na, apiya so ka na da, ariba to to. Katino piya ka 2 ka, Allahu Akbar, tulungan ka sa oras ka. Anabiyo nga waki, angaya bilal, way na wa, pagbang alas 10 media, binalas 11. I do, di matabas. Na pugul sira ka, napalakay ka panda ang kuman, nagukabusun sa masjid. O ayang mana niyan na di ka makarili para dukulang mantaman na palakay ka pan mamalansa sa karumang ka, mamirin sa pangalaan ka, nagwabusun sa masjid. O di na yung mana niyan na pamangunab ka, psuti ka, di na pigu ka, di na pemras ka, na malakay ka lang. Abag yung ta, alin, sala mga siran. Ami apasad, dapan na makadeke napas o bilal na mga salam ka na pagbang manjeruman. Bamati na amay ka mati kaya gitabad. Na kumasuitan no sang tawa nga tayo sa oras sa kaya miya talingumad. Na giyang utatiyak na magarib na isa adi niya nga pakapko na medem tanong adi ingaga na tao igira Ramadan. Labaw igira Ramadan na magarib ada tumyutun. Kaya man yan na taman sa iko pagbang na dini ka nagang ako gumirawa Allahumma lakasumto. Nakit bilal pagbangin ka. Di kita niyan sa mic kaya ka niyan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sunjo di isilu na patiulo. Mapasa na mati. Uy, kamati nga kate apela siya si imam na kate si ustad. Ustad, pamakaga na nga. Kaya matan pamakaga mamuy ustad. Inna atayna kal kausar pasalli li rabbika wanhar. Allahu Akbar. Mga mga sa tao tira na mga kinadang umatagusuin na sani akahul abtar. Sustuwa. Kagiri kubung-bungalita sa nga pamakaga na nga. Ayas sekretoro na kay tutun. Na kay kuma Ramadan na ya. Na para naptutun. Naskan wag diuma. Na meeting ka no ko mga pitugo edap nga pa ko mo Ramadan na schedule ni man ta itutunggo 20 agu walo gawi. 28 days of Ramadan. Anta ay tutun ka matang wala katawan ka so tutun. Agu anta no mamumay dayan ta ditutun. Sa ditutun na anan dudu na kamapi na limo no wala na di pa ko kita na ko dari sambula paswangirong yan. Ati once makaisa so pando ko sa balas na kaya baga naka sa kalamalama may ako sa balas inuto sa na mapakalapis yan so pagarin yan na timbangan wala so puwa sa upaya kalapis yan na so timbangan narkiyan na waya di na magatos kataw na tiyutunan ka na samaan to na magatos
Ayaw mana niyan na Isnin, ibarat iman to Isnin na may natutunggaw, dia Ramadan iman to. Na tumutunggaw na magatos Isnin na kaya pusa na kaya kamagatos sa buwisa surok ka. That is my advice. Yuti maswaya. Sa mga Arabayan na, kata sa nga may po sa Ramadan, ang tayo sana may gumura kami na gito. Si sa Masjid Nabawi, na pagbangan na pelakay kapang kuman nagubuka mati. Si sa Masjidil Haram, pagbangan na pelakay kapang lumapis nagubuka mati. Subhanallah. Sa ikaw maranaw, lumakay kaya peso sa timana mineral na kapalita ka nga kiamatan. Na ikadwa na udah tutun no pakang bubudlaga. Na kung makadumpa si sawalay na dano na mininom sa ig nagupumya sa masjid. Na real tiyan na kumya matkano. Nakagigita da pakang bulaga. Ay dapat iwari mga gari. Yeah. Nagyaya ba? Saka na kip wasiata ka na iko 2010. Nagyaya ba badra ka na ipangapod mo ang malurak no pamapagbasa. Da ko na may pangusyata ka na managak. Nananasa ka na kaya kalidang sa ko ni miyakan gun na miya nagakong gigiraw na sa ko ni dundi mag-istorya. Dito miya pigada ka na pag-istorya ang urkano ka niyo sabuta. Madakalaki mga gari ako mga dani. Ang mga wasiata kan ayaw na niyan na di imba-iba no mga tawa di mamagusay. Nakanabayran di tero ay badra miya nagkialim dari day. Dataro tip keswaya. Datara nagyang ito pamana wasiata kan nakuan. Crab mentality. So, ugagang sa Japan, nagusto ugagang sa Pilipinas ng bida. Ugagang sa Japan, natagun ka ko sa timana palanggana, na mga isa ka oras nakaswi ka, kung adit na may lambaon, kakagia, di ingga gamita, amad lagwi tanong ka para pang ginawa ang tanong yan. So, ugagang sa Pilipinas, na api ako mga 2 ka oras na kumaswi ka, na adit na may kapalagwi ron, inuto na kagi di ingga gamita sa kamor ka anak ko o nakamalaguya di sak ni mauna. Dataro to. Na miya so na din na miya kapalagwi kira na kaya tinudan nila na kaya pakariga likubiran sa kaya sindiga kiran. To. Panginda ko wala siya buti waya balasang kawan no wala sa baribo-ribo. Siko langwan. Ang mga awatan ni mga darpa makadiliyo ko patapungam pungaran ng mga kalima subata do pagilidan na utomoan niyo ma-upgrade. So ay mo na kami membro niyo, di na kabubuli niyo participant, o di na listener, o di na watcher. Si sanggay a programa tanong na PM kano ra ka antano man-discuss antano ka PPA kabugang kano saya man niyan na skano mabubuli a coordinator po inda katataguan na kano. Ibu subulay ka ewas siya liman sawi dariday membalawag ikapatpulo agu 5 ragu ni manto na bulayo ka iyo ko da'wa ilallah. Rilaan tanong Allah, gurilaan Allah sumbula lokstano, ikalimusiran Allah sa dataro kera seran tano ko mga kaito tano, agurilaan Allah so mga guru tano, ay no tano, mimbolo ya mga anam mga ito asabutian kagaya dataniran daray no na, salam saya, salam san, salam roo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.